Nga awit nga gihatag sa tuwang sa kaigsuon. Unsa toy last statement? Sa toy last statement siyang kanta. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Bitaw no? Gwapo po siya nga pangutana ba? Ako, mo po na siya akong pangutana sa kong kaugalingon. Ugwa siguro ko nagpastor, asar po ka ko. Ugwa ka kasimba igsuon, asar po ka ka. Naragya pong ka sa planeta. So, pumuato kag Mars. Mercury, pwede ka muatog Mercury. Doon raman na sila sa Rodjon. Pharmacy. Pero muato ka dito sa layong dapit, di yun na. Gwapong awit, pagpahinumdum, nga kung wala ang Ginoo mga kaigsuunan, asa mangkaha kita karong panahona. Gani na malandong ko kung ang akong papa wa pa ni kabalik sa Ginoo. Wa na niya akong papa ron. Pahuway. Diba? Matag usa sa atoa, doon na mangyod tay mga, unsa gani? Sala. Doon na po tay mga tinaguan. Doon na tay mga kasaypanan. Musugot kag sa dili mga kaigsunan, pwede ka nang muundang o ginhawa, kay kung imong suma tutalon ang imong nahimo nga kapakyasan, dili yun pang langit. Pero kanunay na tong timan-an nga naay Ginoo nga unsay naa sa Ginoo nga mo'y naghatag kanimo ginawa igsoon. Unsay naa sa Ginoo nga mo'y naghatag panimong paglaom nga nabuhi pa ka. Starts with letter G, Bisaya. Kanang di ka madisgrasya. Ang Ginoo na ay asa man yun? Nganong wa ka madisgrasya kay naay? Mo gani. Kung sabi na sa Ginoo, nganong wa man ta mga madisgrasya, kay kining kamatayon, disgrasya man yun panalipdan lagi tas Ginoo, unsa man na? Grasya. Ang grasya sa Ginoo mao ni naghatag kanimo ginhawa unsa isulti? Uy. Wa mo nalipay? Unsa ito isulti basta malipay ta? Unsa gani? Amen. Wa ba mo malipay murag delikado ning dapita kay di man mo amen. Murag nagpigado na ta. Tungod sa grasya sa atong Ginoo, tungod sa iyang kaayo, ang disgrasya nga kamatayon, ang disgrasya nga pagkaulipon, wala na siya madayon. Tungod kay gigrasyahan ta si Ginoo. Pag muana ganis pastor, amin, focus mo din sa dili na sa dia. Pagkatamis pamalandungon, gwapo kay nga kanta. Kisay nagkanta ato igsoon murag kanang unsa na sila nga ban, sikat magkay na sila mga kaigsunan sa kining gipanganlan o manginana nga makanta. Pero gwapo kayo ang last statement ba? Kung wala ka Ginoo, asa ka karon. Kung wala ang Dios sa atong kinabuhi mga kaigsuunan, asa ka ta karon. Na malandong baka naigsuon, niabot ba sa punto sa imong kinabuhi nga nagmahay ka nga nangalagad ka sa Ginoo? Kinsa may nagbasol dire be? Nga nangalagad mo sa Ginoo? Praise the Lord. May ra gyud. Kay imagine nimo giunsa ganini kining simbahana natukod tungod sa pagpakiglimbisong. Gifight sa Ginoo nga makatukod tagambalay dinhi aron dunay kapasilungan ang anak sa atong Ginoo. Amen. Karon ato ning tun-aning birthday sa atong usa ka igsuon. Sa Proverbs chapter 1 verse 3, gwapo kayo? Paminaw mo. Sa pagdawat sa pahamangno, di ba January magaka? January 3.
sa pagdawat sa pahamangno. Unsa man ang pahamangno? Pasidaan. Sa pagdawat nato mga kaigsuunan sa mga pasidaan sa atong Ginoo, ang Seventh-day Adventist do na tay doktrina nga unsay title? Signs. Sumpayin ninyo. Signs kanang mga linog kung sa may ngalan na. Signs of the times. Nga sa dili pa mubalik ang atong Ginoo, dunay mga pahimangno ang Dios. Sultian ta mo mga kaigsunan, kanang imong yurik pahimangno na sa Dios nga ang imong lawas bagsakanay na. Ako daghan kay ko na ako'y test karon nga yurik mga kaigsunan, ang akong yurik 200. Ambot taas ba na? Ha? Awa butay mga pila ako pa nang i-check ron pila standard sa yurik. Kanang imong mga balatian karon mga kaigsunan, kanang imong gibati nga kawad-od, pahimangno na o pasidaan kana sa Ginoo nga kining kalibutan nga atong gipuy-an karon dili ni siya magdugay. Amen. Unsay giingon sa balaang kasulatan? Kung imong dawaton ang mga pasidaan, kung imong tun-an ang mga pahimangno sa Dios, sa dili pa siya mubalik sa maalamon nga pagbuhat, sa pagkamatarong og sa hustisya, og sa pagkatulid, sultian ta kay kaigsuunan ang imong ngalan masulat sa libro sa kinabuhi. Naminaw mi kaning akong anak, nani siya ginapaminawan nga YouTube. Kinsa ganito na? Ha? Dili katong about history sa Bible ba? Ginatanaw nimo sa YouTube. Nani say ginasundan ba nga maayo kayo nga researcher sa Biblia? English lang gito, maglisod po tato og intindi pod. Kay kami gani nga ako gani nga kuan maglisod ko, pero guapo kay ang presentation igsuon. Kay iyag yung gisubay kang Adan ug kang iba nganong iunanin atong kahimtang karon. Nganong nay mga gulayat, nganong nay mga dinosaur, nganong nay mga higante, gi-explain niya. Pag abot didto mga kaigsunan, unsa toy title ato atong gitanaw nato kagabi inak? Ang title ato sa iyang YouTube is What is the purpose of your life? Unsa kunoy katuyuan anang imong kinabuhi? Iya na pong gisaysay ang kang Adan. Panahon ni Adan ug iba, unsa gani ang ilang kinabuhi sa una? Starts with letter P, peryahan. Ha? Really naman inoon mo maningog sigahan na may noon tagmata. Ha? Unsa ang kinabuhi nila Adan ug iba sa una? Perpekto. Ang rusas walay tunok. Walay buni, way kagid, walay giilbiim, wa kabalo si Adan unsa ng kanser, unsa ng diabetes, unsa ng uric, kay ang pulong perpekto sa una di ka kakitag dagta sa pagpaubos. Sa lawas, di mo ubos. Himsog kaayo si Adan ug si iba. Ngano? Kay napuno ang ilang kinabuhi, ilang gidawat, ang mga pahimangno. Pero kung atong basahon ng Biblia, dunay panahon. Mao tama ang Bible, no? Kung maminaw lang yung ka, munagang paminaw. Kamu paminaw. Munang konektado kaayo ang ato unsa gani atong topic kagana sa lesson, unsay kapuslanan sa Biblia. Paminaw kamo, pagbasa mo sa Biblia, kay naay mga pahimangno sulod sa balaang kasulatan, kinahanglan nimo tumanon. Duha ra gyud sigig amen diri ang akong liog hapit na maputol. O duha isa na lang. Unsa may gusto ninyo, may maklaro tabi. Siya may ganahan ninyo nga wali, kanang luya o rabte. Amin po po diya. Winawala to itong mga pagtawag itong mga batanon ditong dalaga lang ga. O, pasudla si Rinit, kay pahimang nura ba ni? Sudla na sila din ha.
Ang mga pahimangno nga naa sa balaang kasulatan, ingon ang atong teksto karon asa makita? Ang atong teksto, Proverbio, Kapitulo 1, versikulo 3. Akong usbon, ang gingon sa balaang kasulatan, sa pagdawat nimo sa paghimangno, pasidaan, mga pagtulunan, pinaagi sa malamon nga pagbuhat, kung unsay imong nakatunan sa Biblia, imo kanang tumanon, musugot kag sa dili, mo gawas ang pagkatulid, pagkamatarong sa hustisya sa kinabuhi. Gikan ko kagahapon sa akong pangarap, mahimo jud kong attorney. Kinaghandom yung ko attorney, maplastar lang ni ako ang pamilya pohon, kaluyan. Musulay kog take og entrance exam sa attorney. Ay, kabalo. Nanay Pastor Attorney Raymond Cabardo. Apo ko naghandom pero sulayan ako. Kay mao gyud ay handom nako sukad pa sa una. Nagkuha ko nagunahuna ko high school, mag-engineer ko. Wa gitugot. Karon pag eskwela nako kay gitawag ko sa Ginoo kay naminaw ko sa mga pasidaan, daghang mga pasidaan ang Ginoo nga ni kanako. Pasalamat lang yun ko nga kining akong gamayng utok naminaw lang yun sa Ginoo. Unay lisod, gamay pa atong utok, di pa ta maminaw. Matanggal kita. Kung sa gingon sa Proverbs 16:25, daghan ang atong mga unahuna nga maayo nga dalan, apan ang katapusan ani unsa? Kalaglagan. Mobito ng daghang kitag desisyon sa kinabuhi nga nangasipyat ta mga kaigsunan kay atong gigamit ang mga pagbati, atong gigamit ang mga desisyon sa una nga wala kita maminaw sa mga pangimangno, mao na ang gawas, injustice. Nag-away na lagi, giingnan ta mo sulod yun mo kay mag-away yun mo niya. Gikan mi dito sa attorney gahapon. Unsa nga adlaw gahapon? Biyernes, human sa Biyernes, human sa Sabado, before magdomingo. Analis na nagkasunod-sinabot lang tala. Naay slogan dito. Unsa ganito yung akong plano, gikan sa engineer, maglupad. Dili ko mo lupad, wak-wak mo na. Mag-attorney. Pagsulod na ko dito mga kaigsunan sa attorney, ingon pa dito, ganahan kay ko sa slogan, pero ingnani ang dagan ba? A nation without a law is injustice. Ang nasod nga walay balaod, dili saktong hustisya. Which is akong nasabtan, kung imong tanaw ng mga pamalaod sa kalibutan, pahimangno. Nganong ang atong panggobyerno dunay Philippine government laws, kay aron pahimangnoan ang tanang matawo sa Pilipinas, kinahanglan musunod sa pamalaod. Pahimangnoan ta nga ang atong kinabuhi is governed by a law. Mabitaw ng daghang nga preso, maingon, wala man ko'y labot, ani. Ngayon sa ingon sa pulis, ignorance of the law. Excuses, no one. Kay bisan pag nagbike-bike ka dire sa Lebanon na naghoy, kunya na'y nangawat. Karon kay sa iyang pagpangawat, iya manggisabit sa imong motor. Pangutana, mapriso ka dili? Mapriso. Kay ang pangutana, anak, kung dili mo kaila, nganong ang bag, nasa imong motor, sao, ay dili kay gibutang. Ingno ni kas pulis, ilara imong lulo. Just, kuha man na siya, mo nang atog prisuhan. Dagag na nga priso, nga nadamay. Ako, happy ko mapriso tungudan ng pulong damay. Kay nagbay ko na nangawat, ang pitaka, may rabag milyon ng sod, 100 pesos na. Gigukod ang maong kawatan. Nagbike-bike ko nga way kalibutan ug unsay nagakaitabo ni dagan og giitsa sa akong bike.
Og dito nakita, tingala na lang ko, gisitsitan ko, dongonong, kalamis kong bike, itong sidecar, tagoy-tagoy pa. Gunong lang pulis, makulbaan ba na ang pulis? Ingon dayon mga gigsunan dong, prisuhon ka, ha? Nagbike raman ko, prisuhon na rin magbike? Sa dili. Kay sulod sa imong bike, nakita ang pitaka sa gikawatan. Kabalo ka ni wala. Kung nawa yung ko kabalo, kay nagbike ko niya, ang pangutanan niya nga di na ko matubag, nganong naan ni din eh. Mo yung kag-ambot, priso ka. Di pa'y mangnuan kita sa atong Ginoo. Pero sultihan ta mo, wa ko na priso ato, kay grabe na kong hangyo, sir, wa ko. Naunsa, nagbike raman ko din eh. May langani, kaya ko yung mga amigo po, sir, kauban niya na. Wa may naay ni testimony. Siya may langani, kaya kay kaila. Ang mga pahimangno, ang mga pasidaan, ang mga panghitabo sa kalibutan, mga kaigsunan, kung imo ka ng dawaton, sultian ta ka. Hatagan ka gustisya. Anak. Otong naminaw ligmis kong anak, kakuha ko punto. Ni-eskwela na kong pastora, 4 ka tuig. Pero magsigi, gyapon ko learn. Muna nga, ako nga pastor, mubasa ganig Biblia, kamo po nga mga kidsunan, basa mong Biblia. Kaya ako gani nga pastor nga nagsigi na yung kong tuon, aning 4 ka tuig, baliktad. Genesis to Revelation. Maning kamot pa mangganit yung kong tuon, kay daghan pa kaayo kagwa yun makita diri sa Biblia. Mga walaan lang taning kalibutan na sultian tika ang Biblia halos kada adlaw bag-o. Tan-aw me pag abot si kang King Solomon, kinsa man na si King Solomon? Ha? Ang pinaka-bright man ha, unsa si King Solomon? Pinaka-bright sa tibuok Lebanon. Lebanon? Tibuok kalibutan. Nganong nahimo mang bright si Haring Solomon? Nganong giilaman siya nga bright? Aside nga nangayo sa Ginoo, kay giingnan mo sa Ginoo, unsa may gusto nimo? Kamo og pangutan-on mo sa Ginoo karon. Padamguhon mo karong gabi, unsa may gusto nimong pangayoon sa Ginoo? Basig mo yung kaganaig, tagay kog daghang kwarta. Hindi, nireklamo ang iro. Tagay kog daghang kwarta, pero Solomon lahi. Di pa siya dato, ang iyang gipangayo igsoon, tagai kog kaalam ug kahibalo. Gitagaan siya sa Ginoo ug giila siya sa tibuok kalibutan. Naminaw gyud kog sakto bay ko tama. Kabalo naman ko anak. Pero pag abot sa tumiingon siya, kabalo ba mo nganong nahimong magialamon kaayo si Haring Solomon sa tibuok kalibutan? Kay walay laing tao bisan si Einstein makahimo sa gihimo ni Haring Solomon. Unsa may gihimo ni Haring Solomon? Ni minyo og 1,000 ka babae. Kisa may hawag digong. Pilay giminyuan ni digong. 2 ra. Nya kanang 2 gi-process pa yung annulment. Si Solomon nay annulment? Wala. Kay pagkabalo sa mga amahan, sa mga guwapa, dito ka patandog og duga kang Solomon kay para ang concept. Para bright akong apo. Di man ka ang amahan sa imuhang apo, pinaka-bright garbo na dili. Garbo ni mo na ikaw kung ang imong kwan be mangutana ko nimo kinsa ganinang nisikat karon nga anak ni Pacquiao? Si Iman? O di ba? Bisan pag ang iyang mama, kung imong tanaw ng istorya, asa ra sila nagkita ni Pacquiao raw? Sa bar. Pero kay si Iman, wag yung makwan, kay parehag yung naong. Ang iyang ginala Pacquiao niya, kinsa man na ni Pacquiao? World champion mo na. Ilado mo na sa tibok kalibutan. Bikaroon ang imong apelido Pacquiao. Okay lang, adi kay kailadong parinti. What if ikaw anak ni Pacquiao? Sultiyan ti kagarbog yun na nimo. Muna yun ay tabo. Halay paminyo. Kay kung manganak ang akong apo, iyang papa si Solomon. Nya karon kay di man ta mga bright mo nang wag yu tay nana. Wag yu magpa-share sa tuang duga dire. Kay kinsa man punta.
So may atuang naimbento nga, naglisod mga tag-usap og dahon sa kakao. Si Solomon, kay pag-ado dito, ambungan, perting gwapuha, tisoy kayo, wak palang ka gaduol, palang ka kibaw, pagka-bright ang tao yun. Liman ka ng 700 ang ipakaslan. Niya gikabit pa ang 300. Unang ginginan yun siya nga bright yung kining tawana, kay mailan man yun ang dalaga. Nga lain man si Solomon, kay di man siya mo dawat og angkan. Tanawan nyo, kasagaran iyang gikuan kadto yung Birheng Maria. Anang wagyoy nakatandog. Kay kung imong tanawon, basahan niyo yung Book of Proverbs o Song of Solomon. Tanawang iyang mga sinultian diya. Mga kuyaw kayo, kung ikaw magbasa, binastos. Pero para sa mga babae nga nakadungog atong nagiingnan ni Solomon, nga pinaka-bright sa tibok kalibutan, ang imong mga mata, murag mga julin. Ikaw kuno, og ingnon ka ni Piolo Pascual. Unsay bation nimo? Piligon ka eh. Bisag kinsa ta to mga lalaki, ikaw og duulon ka ni iba na alawin. Sagpaong kahit mo asawa. Diba? Bisag kinsa sa tuwa, ikaw duulon kag artista, nga idulo kay nimo. Di ba ingnon ka? Ang imong pagkabab. Simple rap, joke lang na, pero kay ang nagsulti, kinsa? Artista. Nabitaw ko'y amigo mga kaigsunan. Saman, maniod to sa siguro tadanoy, balik lang taon niya. Lain naman kayo magtinanawan. Ang uban, murag na pakag sumbi. Asa na tarbet? Wala lagi mo naminaw. Asa na tarbet? Undang ni ba? Asa tarapet ba? Asa tarapet lang ka? Ni undang kong istorya kanya, asa tarapet? Nay, very good. Nay lang yun, nay nakatubag. Na ako'y amigo. Siya na po'y nag-relate na ko siya, bay. Sukad sa kong pagkabata, bay. Idol, madyukay na ako ni si Judy Ann Santos. Kinsa man na Judy Ann Santos? Artista man na mo man pinakabanggiitang artista sa 1990s. Grabe na mo hilak, bisag wa kay labot, maapil ka ba? Matingalang ka, kung hilak man ka. Labaw na tuyang sila nga, kung sa tuyo nisikat siya si Judy Ann Santos. Esperanza, di ba? Isa rin ni Tando. Ang uban, kung sige tanaw niyo dito. Kay mo man ang mga sikata, Esperanza, mga Mula sa Puso, Marimar, mga 90s ng mga salida. Sabay, bisita dito si Judy Ann Santos. Karon kay dito man sa backstage si Judy Ann Santos nagtambay kay naaman sa gym gibutangan raman na og trapal ni suong akong amigo dito karon kay timing kaayo unsa man ang timing tais miming maugyoy pagsaka ni Judy Ann Santos bata pa daw siya iyang gitawag Judy Ann idol kay taka nilingi si Judy Ann mga kaigsuunan ug nibabay siya dayong saka, iyag yung gihaplos ang buhok ni Judy Ann gikan sa alimpo. Kanang anak, bitaw ka na bitong murag na hangul ba? Paggunit niya mga kaigsunan, iyang gisimot, humot kay Basilin. Humot yung uso nga shampoo. Basilin shampoo. Diba? Katong, ang buhok mo, amoy sunog. Mamutong, daggang kina advertisement sa una. Basilin shampoo. Kabalo mo sa igihimo sa kong amigo. Giputos niyag silupin iyang kamot. Sulod sa isa ka buwan, dili pwedeng bason kay nakahikap sa buhok ni Judy Ann Santos. Giingnan siya siyang mama, buang naka. Nagmoist na good ang sulod kay dili yun niya. Kay pangarap niyang magunitan mga kaigsuunan si Judy Ann Santos. Kisa may pangarap ni mong gunitan sa kalibutan si Elias. Yeah. Ha? Hawak mo ang beat? Ha? Kisa may pangarap ninyo. Kisa pangarap na tong gunitan. Si Ginoong Jesucristo.
Kung pangarap nimong gunitan si Ginoong Hesukristo, igsuon, dawata iyang mga paimangno, dawata ang iyang pagkamatinumanon, dawata ang iyang mga pulong, kaysa ingon ana nga paagi, matulid ang atong kinabuhi. Magunitan nato ang Ginoo atong gianom. Amen? Balik ta kaharing Solomon, ingon dayon tong maong nagvideo. Nasa'y question. Ang iyang question dito, ingon ani. Do you have a question? Ano siya? Saka, patanaw ha, ang iyang question dito sa iyang video, naa ba daw tayo pangutana sa kabright ni Haring Solomon? Ngano kuno daw sa kabright ni Haring Solomon, wa man siya ka-discover o tambal sa kanser. Oh, nganong sa panahon ni Haring Solomon, siya man ka ang pinaka-bright sa kalibutan, nganong napamay namatay? Yung tama, no? Sino ko? Imagino ni mo, istorya na siya sa mga hayop, na iro diya, iyang pangutanon. Taga-asa ka? Ay ba nun? Libanon daw. Istoryaon niyang mga insekto. Unya ang tambal sa yurik, ang tambal sa balatian nga nangamatay sa panahon ni Haring Solomon, wa niya masulbad. Nakuha niyo ang punto? Ang pinaka-bright nga tao sa kalibutan, nga giila nga pinaka-ambungan nga tao nga si Haring Solomon, wala makadiskubre og mga tambal gani na agyapoy kamatayon sa iyang panahon. Nga ikaduha, nitiguang si Solomon sa iyang ka-bright, wag yun siya ka-discover. Kaya kung mayong ka-bright sa tibok kalibutan, si Einstein, wala, kanang mga doktor din nga nagtudloan na unsaon pagtambal aning diabetes, kanang naghimuan ng mga tambal, mga medical anang diabetasol, mga gatas nga maka-prevent. Nagtuo ka nga di na kayang Solomon sa una. Bright sa tibuok kalibutan niya. Wa gyud siya kahimo og tambal bisan tablitas para na lang gyud nga mapungan ang katigulang. Unsay punto sa maong videographer, ingon siya, mauni ang pagpamatuod. Gipahimangnuan ta, nga walay bisan kinsa nga pinaka-bright. Kanang pinaka, napay taas ana, wana. Ingnon gani kag pinaka-gwapo ka, napay mas gwapo ni mo, wana. Pinaka-kun. Mo bitaw ingon, ikaw na'y pinakabahog utot. Napay, wala. Ikaw na yun. Ikaw na'y pinakabarat. Napabay mas barat. Ikaw na'y pinakatapulan. Wala, ikaw na yun. Imagine ni mo, di pa himangnuan kita sa Ginoo karong mga orasa, karong mga panahona, nga nianing krisis nga mga panahon, walay pinaka-bright, walay invention, walay mga pinakamaayo nga tao sa kalibutan, mga kaigsunan, nga makapaundang sa mga pahimangno sa Ginoo. Kanang imong mga balatian, pahimangno na sa Dios nga limitado ra ka. Magsakit pagani ka, limitado ka. Kinahanglan ka Ginoo. Dawata ang nasulat sa balaang kasulatan. Mo nang akong gisulti kaninyo, ang Seventh-day Adventist dunay programa sa gipanganlan og doktrina nga Signs of the Times. Sa ganinang Signs of the Times, linog, bagyo, krisis, niya ay mo kaguol, kay human sa COVID na napoy bagong sakit. Angay batang mahadlok? Angay bakang mahadlok igsoon? Dili. Kay nganuman, pahimangno ka na sa Ginoo nga ang atong kalibutan nga gipuy-an karon mga kaigsunan, paasa na? Pa-take off na. Paana na ta mga kaigsunan, Bisag unsaon imong anak karon ning balik na pug mubo ang gasolina. Ni action na pud og balik. Pero ako ning ipahimangno kaninyo. Nasulat sa balaang kasulatan. Asa na mabasa? Sa Thessalonians na
Sa panahon nga musinggit sila kalinaw, muusbong ang kagubot. Muna ayaw mo kakampante. Ay, salamat, hinaog na. O, kay murag dinggi ba? Kabantay mo sa dinggi? Asa ang maskul ba? Hilantan or mawala ang hilanat? Ay, tingog, lagi mo, isigahan naman po kung mata, magsinigahay po. Ha? Asa ba yung maskul ba sa dinggi? Hilantan or mawala ang hilanat? Ay, wala mo katry diyan, ha? Kanang mawala ang hilanat. Kay kung mahilantan pa ka, di pa kay nakulba, pero kulba na siya, pero di pa kayo. Kaya ang uban sa to, lahi beta, og nahilanat ang bata, nahilanat ang tao, basta panington, ayo. Ayo ta. Pero ang dinggi lahi di ay, kung asa nga murag makita ni mo nga lagsik, nga nawala ang hilanat, mupagpak ta, kay naayo na siya, mo din ay bantayanan. Kay diha di ay muubos ang iyang platelet. Mukalit lang siya bleeding, musunggo, musukag dugo. Kay ang iyang platelet nga maoy mutabang sa mga blood clot dito, mubo na di ay kaayo. Mao po na, paibangno sa Ginoo. Ayaw kakampante. Normal na kayong kalibutan. Kaingunan kung imong tanawon, basahan niyong Mateo 24. Pag-ulit niyo. Manimba, magyapon mo karong hapon. Manimba pata karong hapon. Muli to, sige, tagsimba, di naman nimboy. Uy, di naman noon mo, ha? Mong lahi ng tao, di ba? Pasimbahon ni mo, di mo simba. Ingnon ni mo, di mo simba. Musimba na noon. Tanawa tong COVID. Mga bakakon kay tangdag ko, apil ko. Ginoo, ano siya naman yung COVID, hindi man yun. Nga, mangingon na ba ay, gimingaw na ko, church, Karong kay giwala ang COVID, naman po ka. Kaya sa una, ang church labay tagaan to time. Pag ingon ni mo, man ka, musimba ko sir, muingon ni masundalo po, sige, iampo mi kapila. Pero mato kag mall, na-stricto kayo ay. Pero karon wa na COVID, di nino manimba. Itugot bitaw balik sa Ginoo na pud ang kanang gipanganlan og out. Mo na giingon lagi mo bitaw na akong ginawali permanente. Ay lagi mo pagdali. Batan-o na. Ay mo pagbilar-bilar o gabi Ayaw mo sige bilar. Kay mo abot lagi ang panahon nga mga minyo mo, wa na gyud mo sugo ninyo bilar. Mabilar gyud mo. Tinuod dili. Tanawa nganong nisultin mo ning mabatanon tinuod nakatry na din mo. Kaya maminyo ka na kay anak, nga karon kay gilantan, mo nang pasagdan, mo magyunang. Nauna, 2:00. Nang ako, karon nagsugod mi, kay usaya kung ako ang anak ron, nag-change na po niyang pagkatulog. Mata na minug 10:00 gabi, makikistorya. Di matulog kay magsikistorya. Di mo istoryaon, mubalik og tuog mga 11:00 na po, bilar. Kuy. Kay nag-one-month naman, anader na po na, laylay man. Muna nga mo mabatanon, pay mangnuna ko ninyo, tuo lagi mo. Tulog mo taman ron, pag-ingog tulog, tulog. Pag-ingog sayog tulog. Kay mo abot ang panahon, pag-inyo ng panahon. Wa na'y manugo ninyong bilar, kay kinahanglan yung kang mo bilar. Wa naman imong mama di, wa man imong papa, kay sa may mutugway na. Wala kay paimang nuantas Ginoo. Ayaw kayo pagpakampante ni aning kalibutan muning tao. Pastilan. Munay giingon, ayaw lagi mo pagdali. Kay kanang inyo ang magsige mog uli, kay di mo musimba karon. I don't know og naamoy patlak dire, uli mo sa balay. Nya magtulog-tulog, ayaw mo pagdali. Kay kung i-COVID na punta kanang inyong balay, diha ra lagi mo. Nakuha niyo punto? Ayaw mo pagdali. Kanang inyong balay nga gigdanan, tanawa mo, ingon na po na Ginoo, akong itugot ang COVID, di ba? Mo ingon na po ka, ikapuya sa balay, oy! Tanawa na gud. Muna akong amigo, ug ako'y na Ginoo, bagi panglatos ko na ng mga tao sa kalibutan. Malibog ka. High blood ron ang Ginoo sa tuwa og tao pa siya, high blood. Ikaw nakatry na kana nga ninangayo niya, gidalan nimo niya, di mo kaon. Kanang maglibog ka ba?
O tanawang tao karon perting inita unsay singgit sa uban, Lord paulan na. Karon kay nag-ulan nagbaha na pod, Lord painita. Nya karon yung Ginoo, sige akong dungano ng ulan ug init, Lord mahilantan me. Unsa man gyud? O clouds ra po ibutang Ginoo, tagay mig adlaw kay murag tugnaw ra. Walay kapadulngan nga maayo. Di na lang yun ta magpasalamat. Mga kaigsunan, mga pahimangno sa Dios, atong pasalamatan, dili nato angay kadlukan ng mga signs of the times, mga lingo, mga balatian, o uban pang mga butang nga nagakaitabo sa kalibutan, kay kanang tanan, dawata nga pahimangno, kay ang Dios muhatag nimo hustisya. Ayaw na mo sige, bagulbul. Hatag na lang ta, simba na lang yun ta. Nga kanang sigig uli sa balay. Madunggan lagi mo sa Ginoo lagi kanang inyong balay, di haragin mo sok-sok mo ilaga. Unang ako nalipay kuro mo simba kay pila biya ta katuig gi-COVID. Nanambok tuod ta, kay giayuda ta, pero nanaka ang BP kay nang high blood. Wait, di man kakagawas. Limang ka, labaw nagang imong balay, perting gamaya. Labaw nagperting inita. Ukig na kaani sa bukid. Kaya makalakaw-lakaw ka. Nawala man si Sister Lilia Gokong, nag-vlog na. Karoon pa ko kabantay. Asa naman to? Siya nga sa kuminsahing wasya. Pakitawag lang ka, inang gimingos, pastor ni mo. Tawagan ni Giuseppe Lilia, asa naman to? Inang nga basig na nakuhan to siya sa paniod to, inaisigi ka problema ng paniod to. Paimangnuy nga, pa'y pasmos katawan sa Dios. Asa na rapid to? Balay, init. Ha? Ayaw mo pagdali. Samtang giabrihan sa Ginoo ang pag-alagad, ang pagsimba, di paimangnuan ka sa Dios, simbaha ako sa espiritu o kamatuuran, dayga ang akong pangalan, adto sa iyang balay lampuanan, kay mo abot ang panahon, ayaw lagi mo pagdali. Kay karon na pod rabay dungog-dungog nga hapit na pod mag-lockdown. Sa una di ra bagyo ta mutuan na, pero karong makadungog ka ng lockdown, mapubya na ta ba? Sa una di mo gyud ta mutuo katong COVID, may tuo ba ta? Pag ingon res Pilipinas, nanay 100 ka kaso, nay 200, kita wala pag-abot og 1,000, wala na naggan man kay lockdown, wa gyud ka pangandam ang tanan. Nya reklamo na dayon ta nga kapoy, nagpila edad nimo atong panahon na. Pila edad mo ito lang ka? Wala ka edad atong panahon na. Niundang po di mong edad, no? Kay gilockdown po di mong edad. Way tubo-tubo. Oh. Kay kadto murag yung ko kanang di ko kasabot sa akong gibati humagkaon, magsigirag tanaw cellphone, mura kog mabuang. Gawas dito, taghoy balik na pod, pagulat o gabi kay matulog na pod. Di ba? Mo to initabo ninyo? Nga maglingkod na lang ka, di ka katrabaho, di gani ka kapalit, di ka kabaligya, kay magulat sa ayuda, og nasayod ba mo, nga katong mga pangitabua, doon na nato yung lagway sa pinadayag, nga moabot ang panahon, di pahimangnuan tadaan, basahan ninyo. Na di na ta kapalit, di na punta kabaligya. Igsoon, niyaning manindot nga adlaw igpapahulay. Dasigon ta kamo. Ayaw pagkampante karon. Krisis na ta sa pisikal. Mo krisis pagyug ka sa imong espiritual, napatay. Unsay gitambag sa Ginoo kang Mateo. Ayaw kahadluki ang tao nga mupatay sa imong panit. Lawas. Apan kahadluki ang tao nga mupatay sa imong lawas ug sa imong kalag. Gipatay pa kag krisis sa gasolina, patyon panimog tugutan nga krisis espiritual mawala. Kay magsigi kag paningkamot para makasupply sa imong panginahanglan. Igsoon, akong usbon sa pagbasa. Sa pagdawat mo sa pahamangno sa atong Dios, pinaagi sa maalamon nga pagbuhat, sa pagkamatarong og sa hustisya og sa pagkatulid. Dawata ang pahimangno sa Dios. Amen? Kani kay gibagyo na ta. Pahimangno na ni nga muundang na. Ha?
pagkaninduta gibagyo na midrio. Mga followers, subscribers gibagyo mi pero padayon swali. Yan ni nga adlaw ipapahulay. Ako magadasig kaninyo taga Lebanon. Ang atong Dios gamhanan. Ang atong Dios gamhanan. Ang atong Dios dato. Ang atong Dios grasya. Kining taganang ako. Hindi ko mahadlok ito nung sa metabos kalibutan, ambot ninyo. Pag ingon gani si Ringil, ampo, Ginoo, paundangan na ang gira sa USA o, asa to? Iran. Musugot mong sa dili. Our prayers are always answered by the signs of the times. Okay? Kanang kagubot sa inyong pamilya, sinyalis ra gyud na nga wa nay Ginoo. Mana ba? Paimangno. Magsige ra gani mong lalis, ang yawa mo gyud ang trabaho, magsige ra lalis. So inyong panimalay nagpamatuon nga ang presensya sa yawa naa. Kay ang panimalay sa Dios malinawon. Ga-worship sa buntag, ga-worship sa gabi, gapaminaw sa pulong sa Ginoo, malipayon bisan ang gikaon kamote. Ha? San pagmais? Ngano man ingon ng Dios, wa ko'y kagulanan na ng pagkaon. Kay ngano man, nag-andam ang atong Ginoo sa langit, mga kaigsunan ug mga kalanon nga wa para to matilawan. Mga butang sa kalibutan, mga kaigsunan nga wa pag-i-offer aning kalibutan na, gihatag na sa Ginoo, giandam alang kanato. Igsoon, lasa na ako ning sulti, basta katulong na gani kong maingon nga last na. Oy, nana sa Tililya. Sila, sige, mingaw, asa man, wala na sa Tililya. Gimingaw minimo. Ko nga, basig, nag-vlog na to. Bitaw, karoon po ko bantay ba, asa mo sa Tililya na pa mo ito dito gani ha? Mangita, gibi ako. Pero ako ning i-conclude sa pagsulti. Bisan unsa ka krisis sa kalibutan, pahimangno na sa Dios. Alam ka natin. Magkalisod-lisod man ang imong kinabuhi, pahimangno na sa Dios nga ikaw muduol diha kaniya. Ayaw basula ang Ginoo magkalisod-lisod ka, kay pahimangno na sa Ginoo nga nawala ang presensya diha kanimo, kay gibati nimo nga ang imong kinabuhi ilayo na sa Dios. Oro yun ay akong teknik. Kung nakonektado kayo, wagi gani tag krisis, kung sa imoon, basa tag Bible. Ayaw na mo sige yaw-yaw ha? Nagani problema sa balay. Naunsay naman ni kinabuhi sukay gani nga lagad ta sa Ginoo. Unsa naman mamasangil may noon nya. Mamasangil niya karon nga nadato ka. Ang imong isulti. Thank you Lord. Libog ba? Nya karon ugwa ka nang lagad sa Ginoo aber, ako pangutana. Sige, gitugot ka sa Dios, wa ka nangalagad sa Ginoo. Sige, ayaw nagsimba. Karon nagsakit ka, unsa na po imuni mo? Unsa man ning Ginoo oy? Tagaan matag sakit. Bisag asa. Mapasanginlan ang Ginoo nga way klaro mga kaigsunan. Igsoon, what is happening in this world is a warning. Tanan nga mahitabo, kalisod sa pamilya, kalisod sa panginabuhi, kalisod sa ekonomiya, mga kaigsunan, pahimangno na sa Dios nga hapit na gyud siyang mubalik. Amen? Ligunay mong pagtuo, panahon nga musalayan ka sa krisis sa physical ug spiritual, balik sa Biblia, hilak sa Ginoo, kay dili man na niya talikdan ang iyang katawhan nga makigsuon sa Dios. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan, happy Sabbath. Ako na ning undangon, kayang uban mura nagkatindugon ug kaulion. Akong usbon ay mo pagtambay sa balay, kay hapit na mag-ubid, inyuhan na ng balay. Ha? Simba ta sa Ginoo, amen? Mga lagad ta sa Ginoo, amen? Maayong buntag sa tanan. Usog ng bagyo.